Itong nakita, no, sa act of rebellion, sa act of pagrebelde niya sa iyang amahan, no, is nagi consequences nga iya ang na-experience. O diri sa verse 40, no, grabe kayo ang iya ang mga kasakit, grabe kayo ang iya mga kadisod nga iya ang naangkon, kay nahurot naman ang iya ang katigayunan, no, agi sa mga kahilayan, inom diri, tanan nga mga kahilayan, no. O sa verse 14, hangtod nga nahurot ang tanan, unya miabot ang usa ka dako nga gutom ni atong dapita, ug nahimo siyang walay nahot, ug nangita siya og trabaho, no, nakasulod siya usa ka trabaho, o isip usa ka mag-atiman sa baboy mga kaigsuonan, ug wala man siya apil sa kuan pagkaon, o naigibutang diri nga gusto na lang jud siya nga moapil og kaon, no, tungod sa kagutom buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy. Kung atong ima-picture out, no, kung unsa iya ang itsura, no, nga wala na siya kaon, wala na ligo-ligo, wala na ilis-ilis, grabe kayo, luoy na kayo siya lantawon mga kaigsuonan. From dito siya sa usa ka palas, dito siya nagpuyo sa iyang amahan, grabe kay ka-abundance, no, daghang panalangin dito with all the kuan kini mga treasures naa dito, dayon dili wala gyud kagutom kay naa may daghang mga pagkaon. O tungod sa iyang pagrebilde dito siyang amahan, mo ni ang na aguman, no, ang kalisod mga kaigsuonan. So na ay consequence sa dihang ang tawo mo rebelde diha sa amahan, mo rebelde diha sa atong Ginoo mga kaigsuonan. So diri pod atong nakita gyud nga nakita, no, nga kining mga kalisdanan, no, it is a symbolize gyud na sa consequence sa sala nga atong nahimo. Oo. And then ato pong nakita diri sa story nga na kwan yun kining naabot yun sa iyang hunahuna nga naka-realize yun siya. O 17 na adiri, no, sa katapusan nakaamgo siya sa dako niyang sayop. O miingon siya, nagsobra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. So salamat gyud sa Ginoo nga siya naka-realize gyud siya. Oo, then niingon gyud siya diri, naka-realize siya, tapos ni decision gyud siya nga mo pauli og mobalik dito sa balay sa iya ang amahan. Oh, so tawag ni siya og repentance and humility. Nakaamgo siya, iyang gidawat ang mga sayop, iyang mga sala, and then nagpaubos siya, no, nga mobalik gyud siya dito sa kamot sa iya ang amahan mga kaigsuonan. Ta nato nga wala gyud siya nagduha-duha, wala siya nahadlok sa iyang desisyon, but nagpadayon gyud siya, no, nipadayon gyud siya pagbalik dito sa iya ang amahan. Ang tripod atong nakita nga ang gugma sa Ginoo, no, is unconditional. God's love is unconditional. Sa usa ka amahan, no, nga sa layo pa nakakita na siya sa iya ang anak, naluoy kayo siya naglantaw sa iyang anak. Kay kung ato pang i-picture out unsa na kayang itsura, no, walay ilis-ilis, walay kaligo, o wala po'y kaon. So grabe na siya kaniwang munang paglantaw pa lang sa amahan nga dito sa layo pa ang iyang anak, nibati yun siya og kaluoy, ug nagdagan siya ug iyang gitagbo ang iya ang anak, ug gigakos gyud niya og gihalukan mga kaigsuonan. So diri nato nakita ang gugma, no, isip usa ka amahan ang iyang gugma dito sa iya ang anak mga kaigsuonan. O diri pod, no, i-relate po nato na, no, ang gugma sa Ginoo is unconditional gyud na. Wala gyud nay condition ang gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo walay pagkausab ug dili gyud na masukod mga kaigsuonan. Og sama niini, no, nga atong kinabuhi nga bisan kita sa atong pagka masalaypon, sa atong pagka rebellious, no,
magbuot yun ta sa atong kaugalingon o sa atong pag-disobey diha sa Ginoo, but still our God, no, nahigugma, still our God, nibati yung kaluoy dinhi kanato mga kaigsuonan. So kini nga parable sa usa ka prodigal son, dako kani siya reflection hatod sa atong kinabuhi. Ang Dios yun, andam yun siya nga mudawat dinhi kanato, no, kung kita is kining magrepent lang yun ta, magpaubos, no, magpaubos sa atong kaugalingon, ilhon nato nga usa ta ka makasasala mga kaigsuonan. Ang Dios yun, andam yun nga mudawat kanato, no, tagaan tag maayong bag-o nga kinabuhi, no, sama sa usa ka anak, no, gitagaan siya, giilisan siya, gipakaon siya, no, katong pinaka the best yun nga pagkaon mga kaigsuonan. Ingon ani pod mga kaigsuonan, samtang kung may usa nga naghinulsol sa iyang sala o mubalik sa tiilan sa Dios, dako yun ang kalipay sa Ginoo mga kaigsuonan. So isa challenge ka nato, no, karong kabuntaga nga unsa man ang atong mga kalapasan nga nahimo diya sa Ginoo, dili lang gyud ta mag-ulaw-ulaw, dili lang gyud ta mahadlok, no, nga mangayog pasaylo diya sa Ginoo, dili lang gyud ta maulaw nga mobalik diya sa Ginoo, no, magpaubos lang gyud ta sa magpaubos lamang yun ta sa atong kaugalingon, sa atong kasing-kasing, ilhon lamang yun nato nga usat ta kadako nga makasasala o nanginahanglan yun ta og kapasayloan sa Ginoo mga kaigsuonan. Sama sa gihimo sa usa ka prodigal son, nagpaubos yun siya, giadmitar yun niya nga usa siya ka makasasala ug diin man iya pang giingon diri nga tay, yang giingon diri nga tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako ang ngayang ilhon nga imong anak, isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. So salamat kayo sa kasing-kasing, no, nga ingon ani gyud ang gusto sa Ginoong dinhi kanato, no, nga nagyud tay kasing-kasing nga kaning mapabsanon, natay kasing-kasing nga mo maghinulsol, no, kasing-kasing nga maghinulsol, no, sa atong mga sala. Ug salamat kayo sa Ginoo sa iyang dako nga gugma dinhi kanato, as long as kita magpaubos sa atong kaugalingon, magpaubos sa atong kinabuhi, no, ato yung ilhon ang Dios yod moy atuang mangluluwas sa atong kinabuhi, naagyod ang grasya sa Ginoo, no, andam gyud nga mogakus kanato, andam gyud nga maghugas kanato, andam gyud nga tagaan tag pinaka the best nga portion, no, gikan sa iya ang mga kaigsuonan, ang portion nga panalangin, no, ang grasya sa kaluwasan mga kaigsuonan, ug ang portion sa kinabuhing walay katapusan mga kaigsuonan. Amen. So salamat kay sa pulong sa Ginoo ning kabuntaga mga kaigsuonan. Salamat siyang pag-remind kanato nga ang open gyud ang grasya sa Ginoo, no, naagyud siya kanunay, willing gyud siya, no, nga modawat kanato mga kaigsuonan. O God bless everyone. Og ako mga pag-ampo karong adlaw, ang Dios gyud maghatod yun kanimo sa ikadaugan, maghatag yun kanimo og kabaghuan sa imong kasing-kasing ug hunahuna, as long as ikaw, no, willing lang jud ka nga mo surrender diha sa Ginoo, willing lang jud ka nga modawat, mutuo diha kaniya. Ug dalaygon ang Dios sa way katapusan. God bless. O don't forget mga kaigsuonan sa pag-share and like and follow for more nini ato ang video mga kaigsuonan aron daghan pa yung mga anak sa Ginoo ang makadawat ug makadungog sa iyang mensahe. And God bless and bye-bye.